Doktor, wa mo gyud maayo nga akong kagid. O di ba gitagaan ta naman kag resita? O lagi dok, wa gyud mo wa. Bisog gyud sa nakong paghid. Oo, sa may imong gipahid. Ang resita. Yeah! Mabuha ko ba yun? Ayaw! Kasagaran sa mga gwapo kay Bayot. Sure dira ay. Bagong Nasuko. Gwapo day ka. Gwapo day ka. Masugong mo ka. Wala na ron. Iba na po sa kanong gwapo ka day. Edgardo, unsa ka tinuod nga namatay man kuno ang imong asawa? O lagi? Unsa man po'y namatyan? Kuan ka ng nadingge? Mao ba? Kondolis tayo ni mo ha? Salamat. Unya, unsa na may plano nimo karon? Aw niya, dawato na lang ang kamatuoran nga wa na gyud siya. Wadi kay plano nga ipuli ko niya siyang dapit. Kay masugot tay ka. Ug okay ra nimo. Aw kun mao na, tara, magkuyog ta. Asa man ta? Adto sa purinarya. Mag-unsa man ta didto? Akong hangyo ng mga embalmer. Nga ikaw na ipuli na ko pabalsamar sa kong asawa. Ayaw! Ayo. Ay, Palis, ma'am. Ako tumo siya sa imong tangon ng ikon, ma'am. Okay, sir. Anong pangalan, ma'am? Gina. Middle name. Baho. Apelido. Gite. Gina Bonggite. ma, magdus ko. Ay, buot. Gipa-school na tika na mo na imo ibalot na ko. Chris man ang amahan. Joke ra. Ipa-check up tika ugma. Ga, naara ba ka diha? Nauna ka? Umanaga. Asa man ka ni kaon? Ay didto sa kaati Karen. Sabay Karin ba? Karen god. Karinderya. Aw, bantukay ra di ay nga nanukpik na ka diha. Unya, nagdakag bugas. O para ba ko kalungag? Nagantos na jud taon ko diri sa kagutom. Ay mao ganing wa ko ni sodya. Kay di ko gustong makita ka nga nagantos ka gutom. Ni sa ato pa wa kay dang bugas? Wa oy. Wa pa ko ni madaling pagkaon. Ay wa pod. Mao ba? Naniguro na di ka ha? Bantay ka na ako. Huwantay ko diha. Unsa man mo nang atsa? Tagot-taguran ta ka. Kay ikaw ba akong ganoon? Ayaw! Ayo. Ay! Nakaitlog, guys. Wala, tay! Totoy ra! Totoy ka, tay! Ay, kalarong tinirahan eh. Magbuwag ta. Kay wa na kay ayong pagkauyab. Sige, magbuhog ta. Ambi ang tanan akong mga gipanghatag. Ang dugo nga akong gidunit. Ibalik to nako. Dugo si mong kabuang. Di ay napkin ako. Risko pa kayong dugo, ana. Ayaw! Babe, kung manglakaw man ganita ba? Ayaw pag mubo og short ha. Kaya nga naman, babe. Di ka ganahan mabastos ko? Saba oy. Kagid o makita. Oy, naunsa ko ka diha? Sakit lagi kay akong tiyan, oy. Ha? Nikalit raman eh. Aw, basig may suday mo tiyan, no, ni sakit? Ana day na. Aw, may muna ano, Jod. Nasa ato pa. Wa po na isod ang imong o. Yan na kaingon ka, ana. Alangan, nakadaadlaw naman lang na nagsakit. Ay, alagan man di magsakit. Nga gawas nga badlungon ka. Wa mo kay kwartang ginodol. O, gamita pa ng utok ni mo, oy. Kay mo na, mao dyan ay may sod. Ayaw!